Okay guys, nakita na naman kami kutsukan ni Pingita. Sa likod daw. Sa dapat. Sa dapat. Oh. Okay kayo. Right na. Tinaw kayo guys. Oh. Tara ta. Basta. Ito naman guys na naputsukan. Mga pamiglukay guys ang mga kaabog na guys ang putsukan. Terus ano pang gina na dato gina. Okay so dito kung kasuhan nito. Guys at among namo. Abog ano na. Ha? Non sa man mo ha. Okay guys, padong nami update ta mo. Puhag na. Terus guys to. Tara guys oh. Ilupad na. Gamay ra siya guys oh. Oh. Hagto to katas on to kanina. Ratag na. Naglupad ang ganda ba? Gabong pre. Ha? Ah, parang ang lumino. Dubong. Na. Dubong murag karaan hane. Mga doon si Mana dapat. May suod. Wah. Tara ta. Gamay jang upungan. May doa. Yawan yang suod. Udah nasakon. Sorry guys, gamay ra magdugsanon guys, matang. Gamay. Kadyo pre. Kinigaon ang masuk ng iyong kuan. Sigaon yung suan. Ito wad yo. Kaya nagwamo ka sa buhi na. Babuot. Karaan ko karaanan. Oh my god. Ito wad daga, ayo hangat. Ha? Kuman mo ni karaan mo pod. Wala siya guys. Dang lapad hindi nang gatay. Madyo na guys no, wata masiro. Okay kayo. Sauda doy. Ito na nagugog mahurot na tanan. Litsi lagi. Ayo sayangi. Nang grasya, ayo sayangi. Okay, update na po tag mahumanag na og tanan. Mara ta. Guys aja. Bye. Kaon lagi. Kaduhang putjukan guys. Duhang putjukan. Kita na mo. Baru patay po yada. Ayo ra. Kiwit mo bumpas ba? Bisa mga ora kadakon. Wah, bako tong gikuha gitu ron. Oo. Ame. Tara. Oh, ana tanang Aga ito na. Kana guys oh. Kana. Persa kaduha. Okay. Pagtas kaduha. Mga mig namon po diri guys oh. Ugsuon niya ba? Kaduha. Kulira kan. Ang suon lang kag Guys update ang puhag na. Baigan ang so guys oh. Sulong na punta. Sulong. Sulong ito guys.
lupad na guys, oh. Lupad na. Ikudot gamay yung bugang. Hmm? Bugang. Yan na. Lupad na. Paboy mo kaso, oh. Ito na guys, oh. Kirsa. Paboy mo sa aso. Kita. Okay. Dito tag human na guys, oh. Kaya di makita ang bay. Guys, oh. Boy na guys, oh. Ito ko puguhanan gamay. Dito ko gamay. Tugi ko na yun. Libutang na dito. Una. Tugi ba? Libutang na. Anong gaya dito? Pastilan. Dolor. Gamay. Karaan. Dara guys, oh. Sobra ni guys, oh. Sobra bibigyan na. Guys, oh. Ano guys, ang bayanan. Bulit-bulit kamay, ah. Laro na tanan, kung mag-video ta. May bantag itong gayod. Demo. Uy, rivaldi yan. Oo, naman daw itong bayan. Okay, boy. Tudlan mo na. Ipatok pre. Ito kulunga. Mabidya, muna yung lugos na sa kulunga. Kikiwa man ng mga kumot. Ayan guys, oh. Kaya kriyo. Dito ya. Dito nga na. Ayo, isuda na kinay. Igatas ning piso. Bahala nang gato na basta kadi magbaha. Hello, sila lagi dulu ba? Ra. Bawa mabut bukan yang bidya.